Upat ka rason nganong dili ka dapat masuko kung imong bata gag may grado o dili maka-honor karong Marso. Una, dili grado ang basihan sa ilang pagkatao. Dili grado ang sukdanan kun dili ang ilang batasan. Ang importante na sila'y nakatunan. Ang pagka-honor usa ra na kaparti sa ilang pag-eskwela. Ang mas importante kung giunsa nimo sila pagdisiplina nga naa sila'y dakong respeto sa ilang isig katao. Ikaduha, dili garantiya nga kung honor ka, successful na ka. Dili tanan cum laude, mga successful. Dili tanan mga successful, mga cum laude. Dili tanan mga pasang-awa, mga kawawa. Ug dili tanan mga kawawa, mga pasang-awa. Sa kinabuhi, dili ra laman pautukay, kundili padiskartihay. Ikatulo, lahi-lahi ang kakayahan sa kada bata. Nay maayo sa academics, nay maayo sa sports, arts o technical skills. Dili but pasabot nga kung dili sila apil sa honor list, they are less. Lahi ra lamang jud ang ilang interest. Og ikaapat, mas importante ang long-term growth. Maayo ang dagko og grado, pero mas maayo jud nga naa kaani nga mga kahibawo. Unsaon paglambo, unsaon paghandle ang kapakyasan, ug unsaon pag-atubang sa mga pagsuway sa kalibutan. Maong ayaw kasuko sa imong bata o kontrahon ang maestra bakaha. Bisan unsa pa ang resulta, dapat naa gihapon ka nagasuporta.